の虜になってしまえばきっとこの夏は充 May hinahinay naggawa si Haring Araw. Hello, good morning. Hey Star, mga ano ta? Pandaghan sa... Okay, pagkain niya. Pangit ka? Yes, mama. Wara, pahungit na sad. Di ka mukhaon, arti-arti na po ka? Sige, ikaw na. Lahi anak kita di ay. Kaon ba? Lahi anak kita di ay. Ang pangit na po ni siya. Pangit na po ka? Nami man na. Ay, nawa, kaon na. Dahil na. Sige na, Star. Arti nga dog si Star. Lili na po. Tanga na po nagsabaw sa humba, be. Kasi nga na to, kung ganahap kaon. Be! Taro humot na, oh. Sabaw sa humba. Tawang ka, oh. Wow, to ara. Yung kaong gid eh. Kaya no, kay feeling tao ka, Star. Di ka mukhaon ko. Ay, ayun. Di, isagol na to na eh. Amo. O, diba? Mukhaon man lagi ka. Pero gibutangan na og sabaw sa humba. O, ka na. Dungagan na to, be. Yan. Hutdan na, ha. Di na ni mahutdan na. Bantay lang ka sa kuha. Gusto mo awis sa mga dada. Ha? Gusto mo awis sa mga star. Isog si Star? Gusto mo masgo sa mga star. Dilo eh. Ano may isog ba siya nga? Ako nga siyang ipakaon. Happy ka? Suko ka? Ikaw suko? Ah, happy deh. Oh, diba? Nag-work nga ako ang humba nga sabaw. Kinahanglan hotdog na ni mo, Star, ha? Dili ka magbili og maski isa nga pagkaon. Dahil ginagutom karon nga mga bata. Diba? Hoy, hotdog ba? Star! Masasla. Wala, wala pa naman na harap ng pagkaon. Kaya Ay! Sama na. Yan. Sibe na ah. Won. O ni si guys, magtimi-timi Seven. pagkaon. Dili niya doon ihang pagkaon dayon. Oo, mapay na bilin. Sa'yo din yun? Kaon ba? Dili na ka? Okay. Star, dili mo kaon o Star mo lang sa tubig. Ali, dili. Dili ka tabad. Ako sa kuha. Ali, dili. Ayun. Ang sa may ginabuhat ni Star? Naak na Star sa kuwa. Bili, pabutan ni Star. Kapit ang warot ng tubig ah. Tuhaw siya pag tayo. Oo, di ay. Wala nang tulog sa dado. Sige na. Tubig pa. Ano na? Iungit na dada. Busog na ka? Ka-sweet. Busog na ka? Gusto ko si Star. Busog na siya. Busog din na Gusto ni Mina. Suroy ta? Manaroy ta? Ay, suroy ta? O, din. Tara, suroy ta! Ali! Alis na ha. Oops, wait lang. Wala pa kita. Oops, wait lang. Kabait lang ho, katiyan gede. Excited bang ay ka eh? Wait lang. Okay.
Ubang ka? Ubang. Tara. Dito tatap ito. Alam mo. Diri Star. Gakiat lang ni so. Ta, balik na ta diri. O maglibot ta. Asa mo gusto Adam? Yata mag-ibot. Dito ta dito? Ah sige. Mo ni ang paborito nga spot ni Star. Boto sa iyang ginapangita diri, ginaka siya magsimot-simot. Tara na, uli na ta. Oops. Tara na yun. Sige makakaong ka pero dili mao. Tara. Ayun na yun. Sunod. Alin na. Babay na, babay. Sunod na ta. Ali. Sunod na siya. Tawa ni Karon, bilit niya siya ganahan magpawid-wid ni si Star Karon. Yan. Ali. Sa balay na. Awara. Yeah. Ay na ba? Sunod na. Ganahan pa ka mula ka. Init na kayo. Gihaw ka ma'am. Okay, tubig ma'am. Alit ma'am. Dara na. Tubig. Inom. Ay. Bawas. Diri. Okay, nakuha na itong pagkaon ng pasuroy si Star. Magkatuwa na pong atimanon ang ato ang naginusara nga fish da. Hello goldfish! Okay, laila day mo. Yang pangalan is Ellie Goldfish. Inspired sa katong singer nga si Ellie Goulding. Okay. Pagkaon niya guys. Pula o green. Gagmay kayo, gagmay titing. Okay, kaon na fish. Kaon na fish. Ami? Ami. I love you, Ami. Uy, hugaw na iyang filter. Simpyuhan na po. Dili mo download ha? Mama na. Dula lang diha. Okay, kaon na fish. Bon appetit. Habhab na. Luna! Karon guys, ato ang i-check kung unsa na ang development sa ato ang liso nga gibalot nato sa basa nga tissue paper. Tanawon nato kung ninggawas na bagid ang iyang sprout. Ug unta guys, na atay makita nga sign o senyales nga motubuay ang ato ang nag-inusara nga liso sa apple. Tara, ato sa iron. Guys, mo na niya ang itsura sa ato ang liso o tissue paper. So mapansin niyo na ay discoloration na po nahitabo. Parehas atong sa tubig nga ato ang gihumol ning liso. Okay? Makita na ko nga naay opening sa iyahang diri dapit diri. Hopefully diri mo gawas ang iyang sprout. Okay guys? So let's just wait for maybe another few days kung mugawas ba gid ang iyang sprout, no? Unya ato ana po ning ibalik sa iyahang sudlanan guys kaning ato ang apple seed nga gibalot sa basa nga tissue paper. Okay? So mo niya gyapon iyang sudlanan.
balik nato siya butang diri sulod. Tapos ato siyang basaon para unta mo gawas na yung sprout. Medyo pila na kada ang labay wala gyapon siya ng gawas. Okay, please magawasan na ka og sprout. Kadugay ba ni mo magawasan? Ang sprout ako ang ginakulat nga magawas na ba? Kung dili gani mo gawas ang iyang sprout guys, no? Let's have another test for maybe several scenes na. Hello Marites. Basta guys, bisag usap pay may tabo, ato ang goal is kinahanglan to ma-achieve. Magpatubo ta og apple diri sa ato ang tugkaran, no? Testingan nato kung kaya ba sa apple nga moturok diri sa ato ang Philippine soil o labi na diri sa Davao City, no? I don't know kung first time pa din nga mahitabo o basig napay lain nakabuhat na ani maliban sa kuha. But for me, gusto na ko ni siya i-achieve, no? Kay certified dito mako, so kinahanglan nako ni siya nga panintigan. O I expect for I expect for fruitful nga outcome kani sa ako ang apple seed propagation. Okay? Thank you for watching guys. Unta magpadayon mo sa inyong suporta. Kinigyapon si Jimwell, all is well, and I hope you are doing well this time.